Hey guys, nabiling kong dahin nagbarog. Ano ko ng black na sarili na nagbarog niya. Luto, ito yung litrato. Ang bako no tanan pero kana nagbarog pa ko na diha. Yes, Boboy. Sa pagsanto, boy? Ang santos dire ba pagabagyo, pagtanaw na dire pagsulod, ang rep na tumba. Paglili na katong Black Santos bitaw dire ko nagyapon. Nagbarag yapon. Marag dire. Nagbarag la kuno guys, sala. Unsa nabilin kuno kani kuno pod among litrato. Duha nabiling na barag. Mori usa na litrato diha dagan. Kami diha Kani ra pinabilin. panara usa. Hala. Tibay. Dai ko nin sa may mong gibati ni. Happy lang gyapon. Tawa happy naman din ninis bagyo di ay. Okay ra. Hi guys, majong buntag. Nadami din sa Ligaya Pension House. Dirim na to gabi guys, kaya as 12 namin lunggo. Nagbar ko nga magsak dyan Andres Tubigon. Kaya guys, muna yung mga gamit. Naghuhat may nilo kay buon ng miniza guys. Kaya guys, diyan na sila guys. Tsaka guys, mo ni ang itsura sa bagdo din sa kuan Tubigon na nga pugto dilang kuan. YouTube dai. Ano mo YouTube? Tanaw mo vlog ni Florami Bolana. Iso Lordy Lisa Burato. Lordy Lisa. Ah guys, ako na mo gabi. Sakto ba? Kani nga simbahan sa Raningan? Kalapi. Ah, Kalapi. Diba sa Kalapi na mo? Nag-vlog man ko din ha katong nga din eh. Wala di mo unsa. Guys, sana may ginawa ko. Yan na sila mga zuli. Ha? Sampot ana. Ha? Okay, ara. Ay, mo, unsa okay ra din he? Allah. Guys, Ari ko na ni mama! Ginutunan mo ako kung paus. Ganos, guys. Daday pasulubong si Connie so. Gatos! Patagtiguan! Ano ko ba? Ala, mga sarap ka. Alam mo, mga kausa! Nakapos siya yung suon pa. Ano pa sa pagbunaran ka? Tumba lagi? Sinilog, yan na kayo kung maisobag siya. Nami sa Maribuho karon, padung namin sa Tagbilaran, no mamahos ako numi din eh. Dapat kay Suya. Ya, uman mo Tagbilaran, asa man din mo pa daw. Valencia. Valencia na una mo sa Valencia. Oo. Tara mga guys, so nga kon guys. Kaya nga, sige, asa man mo matulog. Ito, saan mo yun na? Doon na sa Valencia. Iyo ka gititipi ko. Bisog mas. Iyo ko pa ulit. Tigatas ako kape. Ha? Di kuwaon ra na. Gatas og kape. Gatas og kape. Wow ko! Ala. Buto ka na mo doon? Ah, uban, lagi ko ngani ra ko. Tigatas kape. Alam mo ako tong buhol. Ay mo. Mo ka siya. Uban, lagi Pagdag sanina kay magbits to. Ha? Ato ta higdasan ta. Magbubura ko din sa
Hala pa rin yung juday mo, no? Rajig na. Rajig na. Ako! Paglamig na. Pero panit naman. Gata sa kape. Kuhaan na lang sa daan lagi siyang ibig. Ay, ako anak. Maribuhok. Harang kuhaan na po dari guys. Ginuko. Ilat lang dito. Hindi ko lang inumalinda. Ba, gadubli-dubli na yung akong video. Ako na masin. Magkaw dito. Food guys. Diyan nag-turista gikan sa Cebu. Para sa konset. Pronsit. Ha? Tata pronsit. Ah, prosit ko. Tata pronsit. Ah, magula mo ka diha. Madalay mo na sa mana. Kaya basi katasan ka. Ano nagdadi kang sumanjol? Bakit lubi matumba? Alam, mamak na dyan ha. Wilay diha. Kaya labi na tumbal sa akin eh. Dibaha guys. Mana yung likod oh. Pare ka ni. A few moments later. Matabang ko sabay na dito. Kana ramang karton na oh. Hindi naman tang maglalag mo yung ipapito daw kang sigdaot na. Alas ko na eh. Lupa. Luba kang manang ka mo kusina ra. Bubak. Sabay. Bu'i. Sampay sa. Patay Ay, natingat nanay. Sabay. Mulabay sabay. Balik Romeo na. Ha? Abot na mi dari guys sa bye. Ay okay may mong basa kang busog na. Ha? Asa ba ta? Asa? Are na. Dero. Ah, busog to. Nasasan mo. Kanang basak na. Tanan handa ko to. Tanan dito. Pero kabaking ba ka? Few moments later. Guys, yan naman ko dari guys. Tara, wagi lang ang amang ito mo silang po. Mga ni guys, naapta na si Jagkare. Wala na, dari guys, ato patupan sa upuan. Rapal, karong di laman sig maintan. Tapos majorito Wala na guys, di laman maawan na di maintan. Ha? Kapag sinaptin din he. Diya. Grabe mga kuan dari guys. Grabe jugbag judi ay. Tawa agsin. Grabe ka sa kuso dahil ka sa among sing bago. Sa kuso ka sa bagto di hindi mapakinabahan kay na nga. Unsa man na. Grabe. Among baboy guys na kuan. Namatay kuno guys katong dako ng baboy. Magkari. Mga tanong mga matay dik. Kapita ka mga anak dik. Oh guys, aganay mazugali kayo mga kuan dik. Kapit na ka mga anak dik no. Ang santo. Ha? Ari babaw. Hadi ha. Ni guys diyan ako sa dinitabo dari. Ingis boboy sa pagsanto boy.
Nagsantos dire ba pagabagyo, pagtanaw na dire pagsulod, ang rep na tumba. Paglilinaw katong Black Santos bitaw dire ko nagyapon. Nagbarag yapon. Nagyapon dire. Nagbarag ra kuno guys sala. Njag nabilin kuno kani kuno pod among litrato. Duha nabiling na barag. Mura usa na litrato diha dagan. Kami diha Kani ra pinabilin. kanara usa. Hala. Ibay. Dai ko nin sa may mong gibati ni. Happy lang gyapon. Tawa happy naman dis ninis bagyo di ay. Okay ra. Kaya hindi mapubya. Nini ko no guys, ang katawa ko sa bagyo. Ha, makatang santo boy. Tanaw na nga. Pasa ako kay hangkuan. Tanawon. Ikaw, Ji. Kamusta man ka, Ji? Siya guys. Nazumazum na gazag atop guys na napatan na sila masilungan. Nini tabag masanina na nga baho pa. Maglaba pa ko. Kana igawas. Awag kasi sa maansa. Nagbarag yapon siya. Gay nga na lagod. Daan na ni putol. Daan naman na. Gaingan na retaw, nga na buhi lang gyapon. Zanto ko no guys, kanira ko yung nagbarag guys. Mo na galosa mong balay. Ako ni galo sa among balay, buboy pa kay guys ya. Butang na si baboy boy kay. Mo to giluwas pagyapon ng bisag anay atop. Mo ko na galuwas sig baboy. Tumba pa na ako na. Ug tumba pa ko na guys, tumba pati ko ng litrato na. Bilin ko guys kani guys, ha, daghan pa kada ipusunon guys. Kay grabe ang mga kuan. Mo sa nila labunon na. Mo all ani medaning ati ugma mang kuan mang labak ko. Nakay tubig ugma boy. Na niya ako din. Hintay ko, di ka mo sa mga kani. Kamu nakagbasa. Mao na. Siya, grabe, bibasa ko na, bi. English, ha? Kana, basa. Tagalog. O, Tagalog, basa, kasga. Paano to baksahin ng mag-aaral Uy, hindi na magbasa yung barok ko. ang isang Very good. Kamam ni sagpasa guys. Gamar. Guys, yan naman ko dari guys. Sada wagi lang agamang. Ito mo silang ko.